Kaya ang pulong sa Diyos, buhi o nagalihok ng gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, o mudulot nga to sa gitagbuhan sa kalag o espiritu sa mga lutahan o sa mga kauyukan, o mutugkad sa mga huna-huna o katuyuan sa kasing-kasing. Hebrews 4:12. Mag-aamputa, akong hangyuan ang tanan sa pagtindog. Amahan na mo nga Diyos, niningatak na sa iyo nga kabuntagon, kami magkaduol na usab diha sa imong balaan nga presensya. Salamat nga nagkasaad ikaw diha sa imong pulong, nga duha o tulo, magkakatigom, magkatawag sa imong ngalan, ikaw ana sa ilang taliwala. Father God, thank you so much for being with us today. Salamat sa imong pag-uban, bisan man sa among panimbahon, especially sa pag-simba kanimo sa pulong o sa kamaturan. Naghangyo kami nga diin ikaw magatabang sa matag usa ka namo, tabangin mong alagad sa iyan nga paagi, nga diin ang imong pulong mapasabot sa simple nga paagi, o salamat sa balaang espiritu nga magatrabaho sa pagtudlo sa matag usa ka namo. Salamat sa kaalam, Heavenly Father. Salamat nga mahimaya ang mga ngalan sa among taliwala karon. Kini akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, among Ginoo ug manluluwas. Amen. Okay, manglingkod ang tanan. Okay, padayon kita sa atong pagtuon. Inumduman nato, napakita sa libro sa pinadayag, no? Continuation pa kini. O naana kita sa versikulo 6 sa libros pinadayag. But before that, aduna kita i-take up sa makadali sa John 14. Ang John 14:1, nagayon din hino, ayaw ka mong kaguol o kabalaka, salig ka mo sa Diyos o salig ka mo kanako. So in English, do not be worried and upset. Believe in God and believe also in me. Ato makita din hino sa libro ni Juan. Gisulat kini, atong nakita din hino, before the upper room discourse, no? Katong panahon nga si Jesus Christ, wala pa sila dito sa gitawag upper room discourse, no? Wala pa sila sa katong ilahang nahitabo nga ang 11 disciples, nagkatigom sila kauban ni Jesus Christ, no? And during this time, Jesus Christ announces his departure. So he announces his departure to the 11 disciples, no? 11 disciples tungod kay nining panahon na wala na si Judas, no? Atong nakita nga si Judas niini nagbetray na siya. So amazing kayo nini nga panahon nga atong nakita, makita din hi ang pagkamanggialamon ni Jesus Christ, gitawag nato siya omniscience, no? Tungod kay nahibalo siya bisan man sa tanan ng mga panghitabo, so malabot, no? Atong nakita din hi sa John 13:31-33. Mo kanang giskutan din ha, no? But Simon Peter said to him, Lord, where are you going? Nangutan na si Pedro, asa man ka wadto Ginoo? Kay nagpahibalo man si Jesus Christ nga ang wala masabti ni Pedro, og asa siya padulong. Apan si Jesus Christ, ang focus sa pagsulti ni Jesus Christ nga, I need to go to the cross. Kinahanglan, wadto ko sa cross. O kinahanglan nga mamatay ko. Apan si Pedro, samtang nagapaminaw siya kay Jesus Christ, kung kayo, no? Kanang hawang kayo ang iyang panghuna-huna, wapagid niya totally masabti o kung sa ipasabot ni Jesus Christ nga nag-announce siya sa iyang departure, nag-announce siya sa iyang kamatayon. Busa, si Simon Peter, nangutana ka niya, niato ka niya, ugbingon, where are you going? Asa man ka mo ato, Jesus? Then Jesus answered, where I go, you cannot follow me. No? Ug asa man ko mo ato, Simon,
dili jud ka makasunod kanako. So, mo na yung isulti, no? Where I go, you cannot follow me, Peter. Tingala si Pedro, nga nung di man siya magkasunod, og asa kong wad to. Kung sa may buti, pasabot ni ini nga nung di man kong makaad to, no? Di ay, ang buti, pasabot ni Jesus Christ, Peter, magpakamatay ko sa cross. Og dili ni mo ni siya kaya nga mabuhat. Pero, unique kayo ang istorya, kahit kung imong pagkatanaon, nahibalo si Jesus Christ nga si Peter, magpakamatay po siya sa cross later. Gitagna dahan ni Jesus Christ o kung saan mahitabo ni Peter sa later portion siyang kinabuhi. So, samtang nangutana si Pedro, gitubag siya ni Jesus Christ, you cannot follow me now. But, you will follow later. Oh, gina niya. But Pedro, makasunod rin ikaw ni ini, dito na sa kaulahian. But by now, dili. No? Dili ka makasunod na kung gato sa cross. No? Then, Jesus is talking about his crucifixion. Unpredicted also the crucifixions of Peter later. Yang ipanagna ang kamatayon ni Peter nga pinagi gihapon sa cross. And then sa verse 37, Peter said to him, Lord, why can I not follow you right now? Mutana siya, anong di manjuko magkasunod sa imuha karon, no? And then, matupan ni Peter, I will lay down my life for you. I will lay down my life for you. So, willing siya nga magpakamatay alang kang Kristo Jesus. Actually, naibalo naman ko si Jesus, si Peter ini, tungod kay nanay confrontation nila ni Judas. Nagbitri na si Judas sa iyahan ini. Human ang betrayal ni Judas, ning hawa na gani si Judas ni ini. O, gibaligya na siya o kanang 30 ka silver, no? Masalapi, no? So, ato nakita din, he. Mingyun si Peter. Peter said to him, Lord, why can I not follow you right now? I will lay down my life for you. Then verse 38, Jesus answered, will you lay down your life for me? Pangutana ni Peter. Matapala. Will you lay down your life for me? Then, ginan san Jesus Christ, truly, truly I say to you. Another omniscience na po ni Jesus Christ, nga nasabta na po niya kung saan kinabuhi ni Peter, no? And siya, truly, truly I say to you. Kaduhag ibalik ang truly. Now, usually, basta kaduhag ni ibalik ang istorya, importante kaya na, significance na siya. So, kaduhag niya ibalik din, minsan nga, truly, truly, I say to you, a rooster will not crow until you deny me 3 times. So, kita niyo din, no? Ang pagkamanggialamon ni Jesus Christ, ang ihang pagka-omniscience, naagyan. Nahibalo na siya sa dagan sa panahon sa matag sa katao. So, pag-iwan pa ni Peter, I am willing to lay down my life for you. So, truly? Truly, I say to you, Peter, dili pa mutuktugaok ang manok. Katulo na ka, nakunin mo nga i-deny. Now, nganong gisayit na ito ni siya tungkol kaya doon ay mga tao nga dili mo tuo ni Jesus Christ as God. No? But Jesus Christ is also God. He is omniscience. No? And then sa later nini, pag yun niya, Jesus Christ, He is omniscience. For He predicted 3 times in this occasion. Katulog yun siya nag-predict nini nga occasion. Then he knows that his disciples were worried for his departure. Sa dihang nahibalo na ang iyang mga disciples nga, aha, magpakamatay di ay ang atong Ginoo. Nagsugod na silang kabalaka. Nagsugod na silang unahuna. Unsa may mahitabo na ito nini? No? Kabalaka na sila. Now, wala mo ma-amaze din he, nga nabalaka ang mga 11 disciples sa kamatayon ni Jesus Christ. Upon si Jesus Christ,
mao'y nag-comfort sa 11 disciples. Siya ang nagpadulong sa cross nga ibitay, apon si Jesus Christ ang nag-comfort sa matag usa kanila. Matod pa ni Jesus Christ, "Do not be worried and upset. Believe in God and believe also in me. In my Father's house are many mansions, and I'm going to prepare a place for you. After I go and prepare a place for you, I will come again to take you to myself so that where I am, there ye may be also." Dinhi na to makita ang spirituality o ang gitawag na to carnality, no? Nga ang tao, kwan gyud, nakahikot gyud siya sa iyahang gitawag old signature. Nga bisan man nga ang Ginoo naa na mismo sa taliwala nila, nagabuhat na siya og daghang mga milagro og nakita na nila ang capacity o ang power ni Jesus Christ. But during that time, kuan paghihapon sila? Ang kahadlok paghihapon ang nagahari kanila. Apan si Jesus Christ, nga siya ang nagpadulong sa cross, siya ang very stable, relaxed mental attitude. O siya pa gani Hinoon ang nag-encourage sa 11 disciples. Well, ganina nag-istorhan na yung minidisi, yung disi nga, "Okay, Diyos, manggod siya ba?" Usay mo, natay argumento nga na, kay Diyos, manggod siya? Pero tinood niya ng panahon na, wala gigamit ni Jesus Christ ang iyang pagka-Diyos. He is human by that time. Pag tuslokon siya bangkaw, muwagas ang dugo siya ang kilid. No? Pasipalahan siya. Ang iyang human nature, pwede pa nga masakitan. Gibaybay, gilansang sa cross. Pero bisan man niya na ato nakita, wala gyud mo fade. Wala gyud mo fade ang gitawag na to Christ character. Bisan man nga dito na siya sa cross, wa gyud ma tuis, wa gyud ma usab nga ang kabubuton sa Amahan nga siya magpakamatay sa cross, iya gyud gisunod. Very relaxed, no? Now this time, padayon kita sa atong pagtuon na nakita sa versikulo 6 sa libro sa Pinadayag. O gatong natunan dito ang gitawag River of Life, Tree of Life. Katong ang tunglo wala na, no? Wala na yung tunglo dito sa eternal state. Nga nung wala na yung tunglo nga dito, mahinumduman pa ba ninyo? Wala na yung old signature ang tao o wala na yung gitawag na to tunglo sa environment, no? Ang environment na to dito, sumala pa sa verse 3. Balik ko na to ang verse 3 sa makajot. Ang verse 3 na gayon, "O dito wala na bisan unsang tinunglo, apan dito ang trono sa Diyos o sa Kordero o ang iyang mga ulipon magasimba kaniya." Now, ang pulong diri nga wala na itunglo, nagiskot na itungod sa kahimtang sa kalibutan nga perfect na ang environment, perfect na ang mga tao. So di ay, magsugo di ay ang gitawag na tog pag-enjoy nimo sa kinabuhi nga malipayon, tungod kay wala na ang sala, o wala na usab ang gitawag mga calamities kalibutan. Ang kalainan sa atong panahon karon, napatay calamities, napatay gubat, napatay linog, napatay bagyo, napatay drought, napatay mga sunog, napay mga gitawag na to gagmay mga balatian. So, ani pa ang kalibutan, no? Nganuman, tungod kay ang kalibutan nato dili pa perfect, dili pa hingpit, o ang tao dili pa hingpit. Pag aabot sa millennium, ang mga tao dili pa hingpit, apan ang environment hingpit. So napaghapay problema tungod kay ang tao dili pa matagbaw, no? Bisag unsa ka abundansya sa kinabuhi, bantayan nato na siya, no?
Siguro ba si mabot sa inyo ang kahimtang ang abundance naghinubra na no sa Panginang Lanon. Pero hinumdumin ninyo nga bisag unsa ka abundansya ang tao kung walay spirituality, dili siya spiritual, pwede gyapon siya nga mag-suffer. Dili pa gyapon niya ma-enjoy, no? Tungod kay hinumduman nato napa nga tong old signature. So spirituality ang susulbad nining tanan. Now pag-abot na dito sa millennium, well, ato nakita ang mga tao dili pa perfect. Apan ang environment perfect na, pero ang mga tao pwede gyapon nga mag-dissatisfied. Usa siya ka illustration sa atong panahon karon nga dili day ang katagbawan o ang kalipay sa tao maangkon diya sa kaabundansya. Kasi wala may kalison sa millennium. Pero nga nung mga tao din na mag-revolt pa gani against God. So buti pasabot nga dili sa abundansya maangkon ang gitawag katagbawan o kalipay sa tao. Ang gitawag na itong katagbawan o kalipay maangkon yun when you are spiritual. Spirituality kita ang sulbad din yung tanan. Busa, pag-abot na sa eternal state, perfect na ang environment, wala na'y linog, wala na'y bagyo, wala na'y famine, wala na'y gubat, wala na'y balatian. So, perfect na, no? Ang environment. Plus, ang mga nagpuyo dito, perfect na po. Hingpit na po ang mga tao dito, no? Arbeka, dito sa eternal state, perfect na ang tanan, no? So, tungod kay perfect na ang tanan, perfect na ang environment, munang wala na itunglo dito. Munang gisgutan sa verse 3. And then sa verse 4, nagisgut siya may tungod sa new relationship na to, diya sa Ginoo. Karon doon natay relation sa Ginoo, apan lahi nga relationship ang iyang gisgutan dito sa eternal state, no? Tungod kay sa eternal state, nagisgut may tungod sa permanent o kanang spiritual. And then, aduna po gitawag dito ako sang review kadali ha. Sa verse 5, aduna yung new relationship with God o aduna yung gitawag eternal relationship with God, no? Mao kana ang sa until sa verse 5. Now din hina kita sa bersikulo 6 karon, no? Ang verse 6 sa Libros Pinadayag nagaingon, however, we keep on teaching wisdom among the mature. Not the wisdom of this age, nor the rulers of this age who are fading out. So, adunay gisgutan din dini. However, we keep on teaching wisdom among mature. No? Sa laing translation, nasa gigamit nga termino din hino. Kining gitawag og wisdom of men but in the power of God. Power of God, ang iyang iskutan din is the power of the Holy Spirit. So he's talking now about believers and life in the divine dynasphere, God's protocol system. Now, unsa man gid ang function sa balaang espiritu. Hinumduman na ito, adunay special nga function ang balaang espiritu sa kinabuhi sa usa ka magtotoo. Dili nimo ma-enjoy ang plano sa Diyos not until masabtan nimo kung unsa ang balaang espiritu nga nasa imo hakaron. Just remember nga, ang balaang espiritu nag-indwell sa matag usa nga nagtuo kang Kristo Jesus. Now, inguna ni ang kahimtang. Sa unbelievers pa, para sa mga unbelievers, gitawag sila og dichotomos, no? Dico. Ang pulong dichotomos, duha lang sila ka parts. Ang nasa ilaon sa lang, body and soul.
Moro nang ilaha. Body and soul. Lawas ug kalag. Ug busa sa ilaha wala ang gitawag natog espiritu, human spirit wala, no? Tungod kay unbelievers pa man sila, no? Busa diri sa 1 Corinthians 2:4 nagingon dinhi that my doctrine and my preaching were not persuasive words of man's wisdom. So the Greek admired beautiful speech no matter what the thought content was. Kasagaran nini, ang mga Grego, ganahan yun sila maminaw sa mga eloquent speakers. Nagapangita yun sila kinsa itong maayong manulti, anak yun ang mga Grego. Obisan man ang Romans, mga Romans, nakasunod sila sa gitawag na itong kultura sa mga Greeks, mga Grego. O gatong nakita, hangtod karon sa tibuok kalibutan, murag, ang gipangita sa mga tao, katong mga maayong manulti. Ah, siguro, kung nako'y kapantay diri nga isa, nga musulti po, nga pagtanaw ninyo, maayo siya musulti, kamo, posible ang inyong kultura, bingon nga, adito ko maminaw sa iya, ha? Murag inana, no? So, nag-desire sila o gitawag eloquent speaker. Apan, diri sa gitawag spirituality, dili kinahanglan. Dili siya kinahanglan. Dili ka kinahanglan nga mangita o kanang gitawag eloquent speaker. Ang gikinahanglan ni mo, enough nga nagapresinta siya sa mayong balita, nagapresinta siya sa pulong sa Diyos, sa yanong nga paagi, kay trabaho sa balaang espiritu ang pagpasabot na to. Nagunan eh, body soul. Ang usa ka dili magtotoo, dili pa siya makasabot sa mga espirituhanong butang. Ngano man, patay siya. Patay siya spiritually. Mauning gisgutan din sa 1 Corinthians 2 verse 14. Og diri, nagingon, but the natural man cannot understand spiritual things, no? Sa Bisaya, nagingon din, ang tao nga kalibutanon dili magadawat sa mga igatudlo sa Espiritu sa Diyos. Kaya alang kanila kining mga binuang, og siya dili arang makasabot nini tungod kay kini og God, kinahanglan man pagatugkaron sa espirituhanong mga paagi. So, ang usa ka taong patay, dili siya makasabot sa mga espirituhanong butang. Now, ang simple nga illustration din he, halimbawa panalitan, na yung usa ka patay diri niya atong walihan, dili na siya kasabot. Ngano man, patay siya. Wala siya capacity nga makadungog, wala siya capacity nga maghuna-huna, wala siya capacity nga makasabot. Kay patay man siya. Sama nining usa ka unbelievers, ang usa ka unbelievers, dili gyud siya makasabot because he is spiritually dead. So unsa may paagi ni ana para maluwas siya? Unsa man ang paagi nga makakaplag sa kaluwasan nga di man siya makasabot? Now, ato makita din he, importante din nga masabta na ito sa unahan, no? He's talking about two things there. First, of all, he's talking about the unbeliever, and then he's talking about the believer. Aduna siya gisgutan sa mga unbeliever, napod siya gisgutan sa mga believer. The unbeliever is spiritually dead. If the unbeliever is going to be saved, he must have facts. So, halimbawa, ang usa ka dili magtotoo, pananitan, buot siyang maluwas, kinala makadungog siya sa mayong balita. Apan unsaon niya pagsabot nini nga espirituhanon, patay man siya. Busa, the facts are called the gospel, but he can be given gospel facts and never understand it. It is the ministry of God the Holy Spirit, called enablement. So, unsa buhaton sa balaang espiritu, kini siya kay patay man siya, patay siya spiritually, no? Dili niya kaya nga sabton ang mga espirituhanong butang. Ang buhaton sa balaang espiritu, muak siya as human spirit. Mag-act siya as human spirit, pag-act niya as human spirit, and then ipasabot niya ang maayong balita. Nining tawhana,
kay unbeliever pa man siya. Andin sa diyang masabda na niya ang mayong balita, halimbawa, unsa ganing mayong balita sa 1 Corinthians 15, unsa gitudlo din ha, nagiskot may tungod sa kay Jesus Christ. Unsa man ang gospel? Kamatayon ni Jesus Christ, His birth, His death, His burial, His resurrection, and His ascension. Kinahanglan masabda na sa tao, muna ang mayong balita. Ang kinabuhi ni Jesus Christ, muna ang mayong balita. Ug sa diyang madunggan niya na masabda niya ug unsa ka maayo ang balita, especially sa kamatayon ni Jesus Christ dito sa cross, nga mo'y bugtong pagi alang sa kaluwasan sa tao, ang balaang espiritu diri ipatinaw niya na. Now, usa ka butang nga dapat na itong masabdan, especially kung magsangyaw ta, kinahanglan clear ang atong presentation sa gospel. Kaya dili makalihok ang balaang espiritu kung ang presentation sa gospel dili klaro. Busa, adunay nagwali sa pulong sa Diyos sa dili magtotoo, o sa diyang nagiwalihan niya sa pulong sa Diyos, ang balaang espiritu mag-act siya as human spirit. Ipatinaw niya ang pulong na iyang nadunggan and then i-influence niya to believe in the Lord Jesus Christ. But remember ha, na siya ay negative o positive volition. Ang Diyos, ang balaang espiritu, wala magkuha sa iyang desisyon. Nasabta ninyo na, no? Nga bisan tinuod dili siya magtotoo, wala gitrabaho na tanan sa balaang espiritu ang iyang buloton, apan wala gihapon niya gikuha ang imong desisyon. Ikaw gyud ang mo-decide sa pagtuo kang Kristo Jesus nga imong Ginoo ug manluluwas. Mao nang John 3:16, John 3:18, John 3:36, Acts 16:31, Ephesians 2:8 and 9, Titus 3:5, nagiskot na siya tanan may tungo sa desisyon nimo. Whoever believes in him shall not perish but have eternal life. So sa to pa, bisan tinuod ang balaang espiritu, nagpatinaw niya sa pulong sa Diyos, o sa diyang nagpatinaw na siya sa pulong sa Diyos, gi-influence sa kaniya nga, sa may mong buhaton, gusto kang langit, dili ka gustong maimpirno, gusto kang maluwas, tuoy si Kristo Jesus. Ang usa ka tao, mo decide. Nabaya teaching, di na ka mo decide, ang balaang espiritu na mo decide, no? Hinunduman na ito na, dili na mo ang atong teaching. No? Ang atong teaching, nga ang tao, mupili gid siya, mudesisyon gid siya sa pagtuo kang Kristo Jesus ngayang Ginoog manluluwas. O sa diyang mutuo siya kang Kristo Jesus ngayang Ginoog manluluwas, akini, automatic na ni siya. Dili na ni siya, matray ko tumos na siya. Kini, magpabili na ni ang iyang human spirit, makwikin, mabuhi na iyang balaang espiritu. Muna na kamo. Nabuhi na inyong espiritu. So, tungod kinabuhi na inyong espiritu, aduna na mo'y mga pangandoy sa mga espirituhanong butang. So, na mo'y mga pangandoy nini. Munang rason nga, nagsimba mo, munang rason nga, ninganhin mo din he, kaya na mo'y mga pangandoy sa mga espirituhanong butang. And then, gawas nining ang human spirit na quicken, ang Holy Spirit, mipuyo po siya automatic din sa human spirit na to. So, nahimo na kang trichotomos. Ang unbelievers, nahimo na siyang, gikan sa pagka-dichotomos, nahimo na siyang tricho. Three parts na siya. Nanasay body, nanasay soul, nanasay human spirit. O ang Holy Spirit nagpuyo sa human spirit. So, ang kinabuhi niya, nagiging espirituhano na siya. Muna nang, mayroon na ka nga, Kristohanon na dahi ko. Usahay, ang term nga Kristohanon, tama man na siya, pero pwede ni mong gamitin nga, Espirituhanon na dahi ko. Ngano man, kaya ang Espiritu na nasasulod sa imong kinabuhi. So muna nang hitabo, no? From dichotomos to trichotomos. So kita, unsa man ta? Trichotomos na ta. Kaya nagtuo naman ta kang Kristo Jesus nga itong Ginoog manuluwas.
si Jesus Christ atong nakita naa na pud gani sa sulod sa atong kinabuhi, dili lang kay Holy Spirit lang nasa atong kinabuhi, kundi ang three person of the Trinity, ang Father, ang Son, and Holy Spirit naa na sa sulod sa tuwa. Gihimo na niyang temple ang atong kinabuhi. Mao ka na karon gayon nani. Sa kalibutan, kambiwan na nato ni Hai, iris na nato ni, kaya na-convert naman ni siya, nahimo naman ni siya believers, papao na nato ni An, nahimo na siyang believers. Karon pagkahimo niyang believers, ato nakita din ha, wala paghihapon muhawa sa iya ang gitawag old signature. Aduna paghihapon away nila, no? Murag, kung ikaw ni, naapaghihapon ang imong old sin nature, apa na na kay new nature. Ang new nature ni mo, mauna ang balang espiritu. Apa na itong nakita, kanunay ni siya lang nagsumpake, nag-awayay ni sila. Ngayon nag-awayay man ni sila, tungod kay ang imong old sin nature, dili gusto nga mupabor ka din sa new nature. O ang imong new nature, dili pod mo pabor sa old sin nature. Matingala ka sa imong kaugalingon na i-conflict dia. Matingala ka nga sa sulod sa imong kinabuhi na nag-away dia, nag-gubat din ha. Huwag tanawag unsay gubat sa sulod sa inyong kinabuhi. Di ba daghan mo mga wangs? Ang old signature ninyo, nagsigig offer og wangs. Ang makita sa inyong mata, ang madunggan sa inyong mga dalunggan, gina-offer na sa old signature. Og tungod kay gina-offer sa old signature ang mga wants, ang katong mga kagustuhan ninyo, ang inyong kabubuton, kung dili puno sa pulong sa Diyos, dili puno sa doktrina, mapildig yun. Mapildig kita. Mabitaw na nga sa usa ka adlaw, bisan gani sa ito ano, kung karon nagatontas pulong sa Dios ang murag makalikay ta sa sala. Pero tanawan niyo pagka pila ka adlaw, usa duha o gikan karon mo duha tulo ka adlaw, kung walay encouragement from the word of God, unsa metabo sa tuwa? Ang murag ganahan kita sa kalibutan ba? Ah, na mga kanta-kanta dito nga nagkanta nga mga Victor Wood, Pastor Ab, sabay-sabay kita ba kay murag ganahan ta, no? Mga kantang kalibutan nun. Sabay-sabay ta. Di ba, na mga panahon nga makasabay ta? Mga salida nga itong nakita. Mamagnitas kalibutan. Kaya nga itong nga old signature, grabe siya, attractive kay siya sa mga kalibutan ng butang. Tinood ba, dili? Tinood, dili? Attractive kay ta. Attractive kay ta sa mga butang ang kalibutan nun, kay napaligitas sa kalibutan. Mauni siya ang old signature. Og busa, kay nahimo naman kang magtotoo, ang balang espiritu nagpuyo naman sa imuha, nanay duha nga nag-influence nimo sa sulod. Ang katong old signature nga nagsige nimo og insight, nagsige nimo og kanang hagit nga magsunod ka sa iyaha. Ang malang espiritu po dito, nga nasa imong kinabuhi, magsipog, ayaw. So na po'y konsensya nga na nagtrabaho, ayaw. Pero, ang problema nene, kay kini silang duha, wala ni sila'y desisyon. Hinumdumi ha? Ang old signature wala'y desisyon, ang Holy Spirit wala'y desisyon. Kisa na'y desisyon? Ikaw. Ikaw ang mupili. Kita ang mupili ng tao. Halimbawa, ang old signature, na-track siya. Paghanan niya, ay, gapuhas ako ano eh. Gapuhas kanta eh. Elvis Presley maning kantahan eh. Kung saan ang mga kanta ni Elvis Presley? Kanang, kung saan sikat niya ang kanta gani? Katong, nai telenovela sa una? Kalimot mo po ko eh. Nasa iyo sa kakanta nga ginakanta sa bisan-bisan ganito sa mga Korean. Sana? Victor Wood na lang. Paralali.
Kanang Carmelita, oh, kanang kanta ni Victor Wood nga Carmelita, no? Pag mukanta ng Carmelita, murag muapil po ka, Carmelita, muapil-apil po ka ba, no? Ano, no? Hmm. So, ato nakita, ang old signature ni mo, attractive kayo niya na, nahinom dumigin ninyo. Pastor, sobra namang kahitaan niyo. Ultimo mga kantas kalibutan, ato namang hilabtan. Hinom dumigin ninyo. Para ni sa inyo ang eternity. Kung kita dili kabalo mo, pili karon o kinsa atong pilion. Ang atong desisyon sa atong kinabuhi, hinumdumi, atong old signature, wala sa desisyon. Ang Holy Spirit, wala sa desisyon. Ikaw ang mi-decide. Kung mi-decide ka sa kagustuhan sa old signature, pildi ta. Pildi kita. Now, ngayon ka, sala kayo na, Pastor. Sa mga tao, murag dili sala tanaw, no? Di ba? Nagkanta-kanta ka lang din na. Sala ba? Dili ta na para sa mga tao, dili mo na sala. Huwag ka nagbuot og sala niya na. Pero na, kung ato yung daginuton ang pulong sa Diyos, hinumdumin ninyo ha, manginaot ko kung masabta ninyo ni. Hinumdumin ninyo nga ang inyuhang oras ang gikaon sa atong kaaway. Dili niya gusto nga mag-perform ka sa buluhaton nga para sa Ginoo. Hinay-hinay niya kutkot ang inyong time. Ah, sige. Dali na bitaw na. 3 minutes, mahuman na. Pero wag tebalo, sunod na napulain ang kanta. O, oh, especially salida. Ang salida yun kay 30 minutes to 1 hour na siya. So, ang imong mata, may insight dito. Mahagit ka dito. And then, kaon ang imong usa ka oras. Napag-isunod ng salida, napailaing temptation sa gawas. Gusto gyud niya ni nga hotdon ang imong adlaw nga magkinabuhi ka nga pabor sa iya o nga pildi ka sa imong espirituhanong butang. Now, unsa naman ang atong kinabuhi? Dili ta victorious atong Christian way of life. Dili ta magmadaugon sa atong kristohanong pagkinabuhi. Nganuman, kinisya, kung atong pabura, ato ni siyang pilion, hinumdumi ha, unsa gani ang kalibutan? Ang kalibutan, very attractive. Ang kalibutan, very addictive. Ang kalibutan, adapted. Tulog ka ah. Magtanaw ka sa kalibutan, attractive kayong kalibutan. Oy. So, murag magnet siya ba? No? Pag magnet gani, unsa may tabo, metal to magnet, unsa may tabo, pilit gina siya. Pilit gina siya. Muni ang kinabuhi sa, bisag magtutuo na ta, attractive ta sa mga butang sa kalibutan. O ang pinaka-dangerous din ha, once nga na-attract ka, yung magsige na kag balik-balik ka to, nahimo na kang addict. Dili ka addict sa syabo, siguro, pero addict ka sa usa ka butang. Halos di na ka makabiya nini kung nagsige na jud ka na kuha na jud ka, naganahan na jud ka ng butangan na, gitawag na siya, addicted na ka. Di na kakabuhian na, umanon man mo na. Once you are addicted, ma-adapt na nimo. Sa unsang pagi nga ma-adapt ni mo? Buhingon na kasi mong kaugalingon. Ah, okay rani oy. Sala ba dahi ni? Ah, nagbuhat ba dahi kong dautan? Nga, naglingkod raman ko dire. So para sa'yo mo, okay na lang. Pero huwag ka kahibalong ang kaway. Nagmadaugon na siya. Eh, kada yun. Okay rana. Lingkod lang ko dahi. Huwag mo ka nagbuhat og sala diya ba? O sige, kanta-kanta lang ko. Pagkasala ba dahi ka na nagkanta-kanta ka? Yes. Ana ang kaway. Ikaw, ah, happy-happy ka dito. Gunso to yung mong ikanta dito. Then, sa imong pagkanta niya ng mga panahon na, huwag ni mo nabantay ang imong kaway, nagmadaogo na di ay. Nagmadaogo na siya. And then, nahurot na ang one day at a time. Ang usa ka adlaw nimo, pila gani ka oras ang usa ka adlaw? Kantahon mo daw ta ni DC pero man ni mo practice.
one day at a time. Ang one day at a time, pila ka oras na? 24 oras. Walang ka kahibalo. sa imong pagka-relax, sa imong pagka-espirituhanon, walang ka kahibalo. Nga imong 24 hours, nahurot. Nahurot sa kalibutan ng mga butang. Pero huwag ka, okay ra. Ang mga tao, di man moingon sa kuwang nakasala ko. Ang mga tao, di man moingon nga, makasasala ka kahit nagkanta-kanta ka anak. Di man moingon ng mga tao. Kanang karnal ka. Di man masulti ang mga tao na. Magandang sa kabalo ko sa karnality. Pero unsay nahitabo sa tuwa. Hurot ang usaka adlaw nga 24 hours. And then another day. Another day na po, 24 hours. Ang one day at a time maghihatag sa Diyos sa tuwa, kini na po natong ibuhat. Addicted naman ta. Gi-adapt naman na to nga, okay rin eh. Okay rin akong ibuhat to eh. May nalang ni sa ilahan dito nga to, nagpakasala din sila. Kiniakuha, nagtanaw ragug ko. Kung saan eh, salida. Kiniakuha, nagkanta-kanta ragug ko. Okay rin, no? O unsa pa ng laing mga activities na to sa itong kinabuhi nga. Kung piyansa ra ka ita, huwag yun itong ihunahuna nga di ay gibitik na ta sa itong kaway. Kaya nga itong kaway, Pertik ka manglilingla ang atong kaway. Now, sultiyan ta mo. Kung pananglitan, magkwinta ta og usa ka tuig. Usa ka tuig atong kwintada sa atong pagkinabuhi. Kung pananglitan, nagsakay mong eroplano, sulod sa usa ka tuig. Sulod sa usa ka tuig, ha? Pitilayuan na niyong biyahe, anak. No? Niabot na si rumog bulan, anak. Sobra pa. So, pananglitan, nagbiyahe mo og ato sa papawan eh. Mauna yung eroplano ng inyong isakyan. So, ang pag-draw yung eroplano eh. Ana lang siguro na niya. Ana no? Ana. Pagsakay ninyo yung eroplano, mauna yung inyong direksyon. Ha? Mauna yung direksyon. Pero, gikan pa diri, milihis ka gamay kayo. Gamay lang yung kayo imong lihis din ha. Sa usa ka adlaw ni mong biyahe, ninga buta-buta sa din eh. Sa usa ka bulan ni mong biyahe, diri na, laylayo na. Sa usa ka tuig ni mong biyahe, ana na. Buot ipasabot na ako din eh. Nga kung sa usa ka tuig, gina-adapt lang nimo og unsa ang imong gibuhat karon, wala ka kahibalo nga layo na kay ka sa kabubuton sa Dios. Ang imong dagan wala na. Imbis diri imong direksyon, imbis eternity imong direksyon nga mag-enjoy ka, wala nawis ang tanan nimong time diri. Niabot ka sa dapit nga diin dili nimo unta gusto nga pagatuan. Yes? Mubalik gyapon ka dinhi, pero ang imong dagan wala gyud mo sanong sa kabubuton sa Dios. 1 year. Ang 1 year nimo, ang one day at a time nimo, wala, hurot. Timanin ninyo na, ang gihatag sa Diyos sa tuwa, nga oras sa usa ka adlaw is just only 24 hours. 24 oras. O kanang 24 oras nga yung gipahulam sa tuwa, gusto niya nga magamit na to na alang sa iyang kahimayaan. Naunso mo na yung nga ni buhato niya na. Well, siguro ang uban sa inyo, nagtrabaho, nagnegosyo, okay na, no? Ang kuha na yun na, make God as your partner ng yun. Bisag asa ka, make God as your partner. O dili ka dapat mag-compromise sa bisan unsa. Dapat alert, smart ang imuhang pangisip kung unsa ang imong dapat nga pagabuhaton dito. Dili ka mag-compromise, smart ka sa imong decision making, o nga dili ka malihis sa mga kalibutan ng butang. Kaya once nga malihis ka sa kalibutan ng butang,
layo ka og daganan sa imong kinabuhi. Wasting tanan, no? Imagine that. Kining tanang agiha, gitawag siya wasting. Wasting time. Wasting time. Karon matuban ta kay Jesus Christ, unsay naong nato? Unsay naong nato pagkatubang nato kay Jesus Christ? Nga giusik-usika nato ang panahon nga iyang gihatag nganhi kanato. So dapat masabtan nato unsa ka importante ang time. Time is very very precious. Busa gihatagan kita niyag balang espiritu. Anhi na kita karon sa magtotoo. Humanatas dili magtotoo, no? Anhi na ta sa magtotoo. Ang magtotoo ato nakita, hinumduman nato nga ang Diyos gusto niya nga magmadaugon ta sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Ug busa gihatagan ta niya og balang espiritu. Ang balang espiritu walay laing purpose sa atong kinabuhi. Para nga magmadaugon ta. Kaya naa naman siya sa sulod sa imong kinabuhi, pwede na kang magmadaugon. 1 John 4 verse 4. Apan ngayong dili ta magmadaugon, kung wala tayo doktrina sa atong kalag, wala tayo kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Iunan ni Ragodo, simple kayo nga illustration, akong ikuan sa inyo ha. Sulayin ninyo ang inyong sakyanan nga walay gasolina bisag gamay. Aminaw ha? Ang inyong sakya, siguro ang tanan din murag na mga motor, at least na ano, sulayin ninyo ng inyong sakyanan nga walay gasolina bisag gamay. Pandara daw. Di gina si muandar, dagan pa. Di gina si kadagan. Di na si kadagan. Nagkinahanglan gud siya fuel para nga makadagan siya. Ang atong kinabuhi nga espirituhanon nagkinahanglan og fuel. Ug unsa may atong fuel? Word of God. Basa ka sa buntag. God, I need your word. Atubang na po ko gubat Ginoo. Paggawas na ko diri sa balayron, gubat na po ni. Paggawas ni mo dito, daday temptation number one, temptation number two, temptation number three. Sa piring number one, sa piring number two, sa piring number three. Bisag unsay imong gatubang sa gawas. Wala kay word of God. Ah, okay ra ni. Dasmag. Bisag unsay temptation, dasmag. Ngano man, dasmag ayaman ni mo. Walay fuel ang sulod sa imong kinabuhi. Walay fuel. Walay kadasig sa sulod sa imong kinabuhi. Walay word of God. Nga diin, nag-fuel sa imo ha, nga magkinabuhi kang espirituhanon. Busa, ang hitabo, pildi. Mapildi kita. Na hinumduman na ng balang espiritu sa sulod sa itong kinabuhi ha. Ang katuyuan niya, para nga magtrabaho siya, para nga magmadaugon ang atong kinabuhi. Dire nag-ingon, but we communicate wisdom from God in a mystery, that means the technical word of Bible doctrine for the churches, which has been cancelled, which God predesigned before the ages, resulting in our glory, the function of the protocol system. So, ang pulong sa Diyos, gihimo na sa Diyos nga design sa atong kinabuhi para nga magmadaugon ta plus na i-plus niya na the Holy Spirit inside us. Di, wala man kang kikulangan sa Diyos. Wala naman tang may nakulang sa tuwa. Naluwas na ka? Quicken na imong human spirit? Nana imong Holy Spirit? Nanay pulong sa Diyos, basahon lang nimo. Ug sa diyang nagtuon ka sa pulong sa Diyos, naka-refuel ka, and then dagan ka na pod. Pagdagan nimo sa kalibutan, unsay mahitabo niya na, kung magdagan ka nga na kay fuel, makana ka nga, ah, muna yung kabubuton sa Diyos. Dire ko. Ah, kini, dili ni. Adi ko ini, kini ako. So, daghang kang desisyon nga mahimo sa kada adlaw. Sa 24 hours na gihatag sa Diyos sa imo ha, daghang kag mahimo. Now, kung magpa-relax lang, i-relax lang yun ta, si Dr. James Bethel, atong huwibis, naghatag siya comments
sa Bible study nato sa katong Huibis, no? Then nagpahibalo siya sa iyang mga kaubanan nga nagtudlo ta sa pulong sa Diyos. Murag gihagit niya nga maminaw mo ini, no? Kwan, pastor. Siya gina ang mentor nako gikan sa mga 1985. 1989, nagminyo naman may EDC. Pero 1985, na naman na si Dr. James, sige na, sige balik-balik dire. Then, murag nakita niya ang atong ministry karon. Gamay lang yung kaita, no? Gamay lang magigita, no? Apan, ang atong ministry, murag nakita na sa ubang mga nasod. Kita na niya, no? Then, gina-encourage ko niya, keeping on feeding. Sa, ang iyang prayer daw, unsay prayer niya nga ang congregation nato magatubo ngadto sa paghamtong. Nawa ko nakana ko, yes. Kung ako lang gusto gyud ako magtubo mong tanan ba. Pero inyo ana siyang desisyon. Kamu ang mo-decide ni ana kung gusto mong magtubo. Nga din makita na ninyo ang kaaway ngadto sa gawas o tungod kay makita ninyo ang kaaway di na mo magpapildis kaaway. Nga mubarog na mo o unsa ang pulong sa Diyos nga inyong nasabdan, unsa ang pulong sa Diyos nga inyong i-aplikar sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Remember, nanatay divine assets. Wala na nagkulang ang Diyos sa tuwa. Nanang balang espiritu, nagtudlo na siya sa tuwa. So, we communicate wisdom from God in a mystery, that means the technical word for Bible doctrine for the churches, which has been cancelled which God predesigned before the ages, resulting in our glory. So, functions of the protocol plan of God or the system of God. Nag-design na siya daan nga pwede di itang magmadaugon. Busa, sa nini nga kahimtang, gibutang niya ni ang balang espiritu, o sa diha nga ikaw, kung sa ganing prinsipyo nini, ang prinsipyo nini, una, clean, limpyo ka, ikaduha is filled. Ikatulo is guided. And then ang ikapat is walk. O muna ng yieldedness. Once nga limpyo ta, nagpasabot, wala gisala, no? May hinaut ko na nga na-experience ninyo na, no? Okay. Kung wala ninyo ma-experience na nga kanang wala gid mo isala niya ng panahuna, murag kami sirable na po sa itong pagkakristohano, no? Kung wala ta naka-experience, bisag lima man lang kami noto nga nabati na ito, nga limpyo kita. No? After pag-rebound na ito, ang pulong sa Diyos, nag-aingon nga limpyuhan ta niya sa tanang dili, dili mga matarong. No? So, limpyuhan ta niya. Sa diyang limpyo na ta, automatic manggida ang balang espiritu filled. Ephesians 5:18. Kini, 1 John 1:9 man eh. Ephesians 5:18. Kining guided, morning sa Galatians 5:18. And then walk, Galatians 5:16. So, iunanin ang kinabuhi ni mo, kung naaning upat sa imuha, kini mapildi gini siya. Pildi gini siya. Biligid pwede nga magmadaugun eh. Kaya kini, gipildi na ni daan ni Jesus Christ dito sa cross. Mabito nang diri sa Roma 8, kung sa iyang giyon diri sa Roma 8. Kung sa Roma 6 pag yun, o naman itong Roma 6. Ang Roma 6 na giyon, kita nahibalo ngang atong karaan ng pagkatao gilansang sa cross uban kang Kristo. Aron malaglag ang makasasala ng lawas o aron dili na kita maulipon sa sala. So muna yung isulti sa Roma 6:6. Ang Roma 6:6 na gayon nga gilaglag na dito sa cross ang daan natong kinaiyang makasasala. Ngayon ka, pastor, dili palagi na sa tinuod. Kay kada adlaw, wala pagyod. Gusto pagyod ako ang kalibutan ng butang. Ang unsay kulang diya, doktrina. Hanto dili mapuno na doktrina, wala ma, dili man na ma-apply. Dili man ma-applicar ni po na kung empty ang imuhang soul,
Kung empty ang imong kalag, walay sulod nga doktrina ang imong kalag, bisan man lag problem solving device, wala ka kahibalo. Kung walay sulod ang imong kalag, puy-ana na siya sa mga langgam. Langgam ang puyo din na. Now, unsay but na ko ipasabot langgam? Kaaway. Dinha siya mo puyo sa kinabuhi sa mga magtotoo nga way alam sa pulong sa Diyos. Pero kung puno siya sa doktrina sa iyang kalag, kung puno siya sa doktrina sa iyang kalag, yes, mahadlok ang kaaway. Tungod kay na, sadyang na'y temptation, minsan, aha, temptation na po ni ba? God, kay baloko nga, kinala mo, buhat niyo kong decision ini karon. Pero tungod kay aware na siya, kalikay siya. Pwede niya nga i-reject, pwede niya nga dawaton pag nakita niya ang kabubuton sa Diyos. Kami ni DC, adunay mga panahon sa mong kinabuhi nga na yung mga offered sa mga. Dito sa spring, gi-offeran mi sa mental, wala na mong gidawat. Pag dinhimi sa kuan, dinhimi sa beach club, gi-offeran po niya itong Korean. Wala na mong gidawat. Dili tanan offered, dawato na to, no? Dili tanan nga offered, makaayo sa tuwa. No? Hinumduman na to na siya. Then, sa dirimi, nanapula yung nag-offer, wala gihapon na mong gidawat. No? Hinumduman na to, dili tanang offer, makaayo sa itong spiritual life. Kinahanglan masabta na to. O kung saan ilang gi-offer sa to. Grace-oriented ba sila? O dili ba? Masabta ni mo na siya, no? So, yun na niya nga itong kinabuhi. Dili tanang nakita na to sa kalibutan, maayo, makaayo sa to. Na yung mga daghang mga maayong butang sa kalibutan, nga dili makaayo sa imuha. Dili makaayo sa to. Especially sa itong espirituhanong pagkinabuhi. Munang kinahanglan na to ang Word of God. Word of God, Word of God. Balik ko na ko pag ilustra itong fuel. No? Ang imong sakyanan, dili gyud siya makadagan kung walay fuel. Kung wala kay pulong sa Diyos sa imong kinabuhi, pagkabuntag palang daan, pildi ka na. Nagsugod ka na sa buntag na pildi. Siguro, magkana ka buntag pa lang, ito, di ka nang buhat o noy, bisi. Ang dili kayo, anak, masabayan mo na bagot-bot, no? Kay, tungos ka busy na nimo, muna'y dangerous kayo, no? So muna nga, kinahanglan kita mo, refuel kita. O kung sa'yo itong pag-refuel, Word of God. Once nga, nakakaon ka sa pulong sa Diyos, paglakaw ni muna, anak, murag presko gamay mong muna, nindot niyon. Saan na po nga magbadaugon ko karong adlaw. Pagdaga ni mo dito, di nindot ang imuhang kinabuhi. No? Pero kung wala ka na ka-refuel, lisod kayo. Kini muhari, gini sa imuha. Howd kayo ni. Kay attractive kayo ni sa kalibutan. Ang old signature. Verse 8, doctrine which none of the rulers of this age have understood, the Roman Empire was the first client nation to God. Its rulers were generally generate. Some were not, but they were still able. The client nation. Nagisikot niya sa mga Romans, no? Nga itong nakita, nahimu po niya silang client nation sa unang panahon. No, hinumduman na ito, ado na yung mga pivot of matured believers sa unang mga panahon. Pivot of matured believers. Nagpasabot, grupo sa mga hamtong ng mga magtotoo. Sa to direk pagkanindot ka no kung kitang tanan no pivot ano hamtong tang mga magtotoo grupo ta sa mga hamtong mga magtotoo nga din makabaluta mo pili mo desisyon sa mga butang nga iyas ka mabuton sa Dios. Hinumduman nato mao ka na ang magdeterminato who we are in eternity. Ug unsa ta ngadto sa eternidad. Now ato nakita dire no?
For who has come to know the Lord's mind, so shall instruct him, but we keep on having the mind of Christ. Dapat nagin sa tua ang mind ni Jesus Christ. The mind of Christ is the Word of God. Ngano nga si Jesus Christ, wagid siya mapildi sa iyang entire ministry. Gilinglar na siyang Satanas. Sa diyang nahuman siya puasa, nagpuasa siya og 40 days, 40 nights. Ang fasting biya, wabay na ikaw kaon. 40 days and 40 nights. So, unsay labas na tingkutuma, no? Samtang naglakaw siya sa desirto, gawas si Satanas. Paggawas pang Satanas, ingon din siya. Kabalo po siyang gutom Jesus Christ, no? Siya, kaya anak man ka sa Diyos, himuan ng bato nga tinapay. Sa inyong una-una, dili kayang buhaton ni Jesus? Sa inyong una-una, dili kayang buhaton? Pwede oy. Gamhanan siya. Pero, kibulo siya nga, gilit ako, kung buhaton ako ni siya, misunod na ko sa iyang plano. Mayagin ba, no? Kaya kayo himuumpa ni Jesus Christ ang bato. Pero, netong panahonan siya, aha, once nga musunod ko nini sa imuha, litag na ko. Ang sayang itubag ng Satanas. Ah, memorize ninday, no? Dili, man shall not live on bread alone. Muna itubag ni Jesus Christ. But on every word proceeded out from the mouth of God. Dili ang tao mabuhi sa tinapay lamang. Kundili sa matagpulong na magagawas sa baba sa Diyos. Hahawa ka daw si Satanas. Yun siya. Kuya, gida. Huwag yun madala. Ay, kaduha. Dito sa templo. Dito sa taas ng templo. Siguro mga 20 to, pila na kapit, 20 to 30 feet man siguro na siya ang ilahang templo sa unang panahon. And then, anak man ka sa Diyos. Ambak. Yun siya. Kaya bang muambak Jesus Christ? Kaya. Kaya. Bisa pag muambak ko siya, bisa pag ambak niya na, murag nag-anaragyan siya, kaya niya ang ambak ko nito. Pero ganun nga siya muambak? Kay balos siya, kay muambak siya, awa na, ning sabay na ko sa imuha. Ning saludo na ko sa imuha. Wala siya mambak. Din ikatulo. Unsa ikatulo niya ang temptation? Gipakita siya sa gwapo kay inging harian. Og mingon si Satanas sa iya. Ihatag ko kining tanan nimo. Kuyo na no. Kaning atong mata bitaw. Ihatag ko kini sa imuha no. Ihatag ko kining tanan sa imuha kung musimba ka lang kanako. Kuyo, nag-itong ikatulo, no? Obvious na kayo ito. Samot na itong nakita kitang Jesus Christ. Kung sa itubag yung Jesus Christ, ay sa Matthew 4 na, no? Matthew 4:4, Matthew 4 City, unahan yan na, no? So, gitanaw ni mo this, Matthew 4 na siya, basta sumpay lang na. Kung sa iyo nga ni Jesus Christ, simbaha ang Ginoo ngayon mong Diyos og siya lamang ang alagara. Imagine that. Tulog ka mga major nga temptations ni Jesus Christ. Nga din, ang pinaka-killer enemy yun mismo ang miatake sa iya. Apan, wag yun kadulot kay Jesus Christ. Wag yun kadulot kay Jesus Christ. Sa tuwa, paglabas na ito din, patindighan na itong bangkaw ng itong masugatan. Kung dilita saturated sa Word of God. Posible mabangkawan kita. Posible maigo kita. But I'm praying nga moabot jud ka sa imuhang kanang higher scale value sa imuhang panglantaw nga mao ang pagproteksyon sa imong kinabuhi sa eternity. Nga moabot jud ka sa kaligdong sa imuhang integridad nga mo ka nga kinahanglan mo barog jud ko isip tinuod nga Kristohanon.
kinala mo barugyo ko isip magtutuo ni Kristo Jesus ni ning kalibutan ani. Di yun ko magpapildi. God, I know nga mag-provide yung kastanan akong panginahanglanon. Maubot ka niya nga desisyon. Wow, kanindot na lang sa atong kinabuhi. So, for who has come to know the Lord's mind, who shall instruct him? But we keep on having the mind of Christ, that means the Bible doctrine. Once nga ang mga Bible doctrine na alasin mong nauna, you have the mind of Christ. And if you have the mind of Christ, you can conquer ang mga temptations nga nagpadulong sa imuhan ining kalibutanan. Hinumduman na to, ang ginaaway sa atong kaaway karon, ang atong time. Ang time ang iyang giaway sa tuwa. Muna, nag-reply ko nga doktor, kay Dr. James G. Brittle, gi-replyan ako siya. We really need to use our time wisely, Dr. James. Ginaako siya. Time is very precious. Ang imong time is very, very precious. Ang imong 1 minute, very precious. 1 second is very precious. 1 hour, 1 day, very precious in the sight of God. Unsa kag mukalit na nagka-collapse ni karon? Nanas Jesus Christ. Wala nimo madaginot ang imong oras. Wala nimo na plaster ang imong oras para sa kahimayaan sa Dios. Wala nimo maplaster ang imong oras para sa pagpangalagad sa Dios. Nya mubalik na siya. O ka, mabot na nga tong kamatayon. Kaya ka. God, sayang nga sa panahon. Ang panahon nga imong gihatag sa kuha, ako lang giusik-usikan dito sa kalibutan. Mamatong gitagaan niya mga opportunities, katong 5 talents, katong 10 talents, katong 1 talent, no? Katong nakita. Puros to nilagi, ang katong nakadawat og 5 talents, yes, iya diyong gigamit. Ang katong 10 talents, iya diyong gigamit. Now, naghisgot mo mahitungot sa atong opportunity. God give us opportunity while we are still breathing. No? Samtang nagaginhawa pa kaninha, napay opportunity. The moment nga di na tamo ginhawa, o the moment nga mag-rapture na, wala na ang opportunity. Kaya ang pagpangalagad na to, kutob man lang sa rapture. Ang churches, kutob lang sa rapture. O kutob lang sa kamatayon. Di na yung kamakahangyo dito, dugangi sa kong 2 years, Jesus Christ be, pabalikas ako sa yuta kay ihurot, itunutudo ko na ginang tuwa, 2 years, ngayon mong ihatag sa kuwa, kung pabalik ko na ko na mong yuta. So, pag-ingunana, siguro, daghan siguro ang mga tao mamalik si yuta, no? Kay mga lagad yun, pero dili mong guling unana. Once nga mamatay na ta, wala na yung opportunity. Once nga mag-rapture na, wala na yung opportunity. So, unsaon na to ang atong panahon karon? Unsaon na to paggamit ang atong panahon karon? Gamito na to kini siya wisely para sa atong, para sa kahimayaan sa atong Ginoo. Amen ba? Kumusta na imong adlaw? No? Kumusta imong semana? Nagmadaogon ba ta? Kadaogan ba? Praise the Lord, no? Kung kadaogan, hinunduman na to sa 1 week, once lang ta nagagather dire. Ang 6 days, more than 6 days gani, kay pila lang uta, o sa kauras lang tagkapin din eh. Ang more than 6 days, tuwa ka sa gawas. Wala ko nag-monitor sa inyo ang unsa inyong ipangbuhat dito sa gawas tanan. I just let you go. Whatever you do, unsa yung mga decision sa inyong kinabuhi, inyo hana. Samtang na mo diri, gina-fade ta mo, para nga pagawas ninyo dito, magmadaogon mo. But remember, decision ninyo ka na siya. Pero nagpasalamat ko sa inyo, kaya nakita na ko nga nag-grow mo. No? Nakita na ko nga namoy kahanga sa pulong sa Diyos. And I'm sure nga mag-grow yun mo sa maturity o makabuhat mong decision totally sa pagsunod sa kabubuton sa Diyos. Kaya din hila sa tama ng atong pagtuon, next Sunday, padayon nato ng common grace o efficacious grace. Nga diin, part kinisya sa Revelation chapter 22 verse 6 regarding the Holy Spirit kung unsa ang trabaho sa balaang espiritu sa atong kinabuhi. Magatindog ta, magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, Ginoong Hesus, salamat sa panahon nga mihatag ani kanamo. Salamat bisaman sa opportunity sa pagdala sa imong pulong.
ug unsa ka mahinungdanon ang adlaw nga imong gihatag ani kanamo. Ug unsa ang balang espiritu nga nasa sulod sa among kinabuhi aron nga magmadaogon kami sa among Kristohanong pagpangalagad. Father God, thank you so much for everything. Ginauuli na kong anak kanimo ang tanang pagpasalamat, pagdayeg, paghimaya tungod kay ikaw lang gyud ang dapat nga magadawat niini. Pinagis pangalan ni Kristo Jesus, akong Ginoo manluluwas. Amen.